Gil. Basta Gil. Gil. De. Basta ko na. Abrihan na to, be. Ganyan ka? You really need a Savannah. Oh, grabe naman. Puso ko dito, oh. Okay, sabi. Okay. Isa kasi pink. Log. Tulog yung kuya. Ano kasi pink? Ikaw na, dili. Ah, babay. No! Lakas na, Roman ko, boy. No! Dahil ka na, dong. Tapong eh. Tawagin. Kabang yun. Okay, sibu kami. Ah, anak lang, anak. Ayaw. Ayaw sa mga anak. Ah! Pakay. Ne, ako de. Pakay. Ikaw sa. Pakay. Wow, babay niya ron. Babay. Surong babay. Ay! Ay! Kasi ako. Mga. Nakapon. Para, Ay! ikaw. Yan na iya pa. Makanak. Dili ko na siya matayin din po ba? Ang galoy. No. Sangkong good. Yan na din mo. Babay na sa meron. Ida. Tay, babay. Ka. Tugol sa Jay. Alam mo na ba sa may asawa? Ay, pasamat na ba? Pasamat na ba? Madalit pingitan, bumisita ka lang. Jay, so, naman ba yun? Bata ka. Gani no? Magabaan naman dito ba? Wala ako nang bisita dito lang. Yeah. Hindi ako pa nang kapisipan mo ka. Ayan, mga dyan ako. Lag. Ano na, magtubig. Ano tubig na? Tubig wala para matanggal yun. Dede.